Tinahod nga amahan sa lungsod, the Honorable Mayor Jose Sipidosa, madasigon nga barangay kapitan ug mga kagawad, active municipal social workers Chita May Torrejas and Imelda Jimena, matinabangon nga mga municipal links Joyna Arcales, Flora May Ranieses and Sir Abeljan Membreve, Danao Social Worker Associate Nelia D, malaumon nga mga parent leaders ug Pantawid household partners ug atong faithful volunteer women facilitators led by Ma'am Josie and Ma'am Angel, mabungahong adlaw kanatong tanan. Kining atong veris oportunidad gihatag sa Dios alang pagbag-o sa atong kinabuhi. Maanindot ug importante kini nga kalihukan pinasikad sa usa ka nasudnong balaod, Presidential Proclamation No. 62 Series of 1992 Moral Recovery Program of the Philippines. Balaod kini nga gipanday uyon sa mithi ug kulturang Pilipinhon nga makadiyos, makatao, makabayan ug makakalikasan. Sa 82 ka probinsya sa Pilipinas, Bohol mao'y gipili nga Jewel of the Philippines tungod sa iyang matahom nga kinaiyahan ug maanindot nga hiyas sa mga bulanon. Tuyo ning atong character building seminar, mapanindot ug mapalig-on ang atong kinaiya aron mosidlak ug modan-ag gikan ning lungsod sa Danao ang atong pagkamutya sa Pilipinas. Mahimo nato kini kung magtamod kita sa pulong sa Dios. Adunay 7 ka rason ug katuyuan kining atong veris karon. Una, pagdasig sa mga katawhan. Dili kalikayan kung atong kinabuhi mahansakan sa daghang problema ug dagmalan sa mapintas nga pagsulay, maluya ang atong pagtuo ug mawad-an ta sa paglaom, ilabi na kung wala tay basa-basa sa pulong sa Dios. Gusto sa Dios nga dasigon atong kaugalingon pinaagi sa pagbasa ug pagsabot sa buhi ug gamhanan nga pulong sa Dios nga anaa sa Biblia. Ikaduha, pagtabang sa mga katawhan, nga ilang masabtan kung unsa ang kahulugan o katuyuan sa kinabuhi, sumala sa panglantaw sa Dios. Kitang mga ginikanan, adunay panglantaw alang sa atong mga anak, di ba? Ang Dios usab adunay maanindot nga panglantaw alang sa atong kinabuhi. Ikatulo, paghatag og tin-aw nga kasayuran nga ang Dios adunay maanindot nga plano alang sa matag Pilipino. Sumala sa Jeremias kapitulo 29 bersikulo 11, nag-ingon ang Dios, "Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Mga laraw sa paghatag kaninyong kalinaw, paghimo kaninyong mauswagon inay maalaot, aron inyong makabot ang maanindot nga kaugmaon nga inyong gipangandoy." Ikaupat, paggiya sa mga katawhan sa paghimo og insakto ug maayo nga desisyon, pinaagi sa pagpaambit ngadto kanila sa kamatuoran nga anaa sa pulong sa Dios. Ikalima, pagtabang sa mga katawhan pagpalig-on sa ilang pagtuo sa buhi ug gamhanan nga Dios. Ang pagtuo moabot sa tawo kung makadungog siya sa pulong sa Dios. Ikaunom, pagtabang sa mga katawhan nga makasugod sila sa ilang personal recovery process. Pinaagi sa pagpasabot ngadto kanila nga ang kasing-kasing sa tawo nahimong dunot tungod sa sala. Ang maong dunot nga kasing-kasing maoy atong atimanon karong buntaga. Ang pulong sa Dios nga atong masabtan maoy moayo sa dunot nga kasing-kasing. Ikapito, pag-awhag ug pagdasig sa mga katawhan nga matag adlaw ug gabii, hatagan nila og panahon sa pagbasa ug pagtuon sa pulong sa Dios. Sugo kini sa kahitasan dinha sa Joshua 1:8, diin ang Dios nagaingon, "Ayaw gayud kalimti ang pagbasa ug pagpamalandong sa pulong sa Dios. Tun-an mo kini adlaw ug gabii aron imong masayran ang tanang nahasulat niini ug sa ingon magmauswagon, magmabungahon ug magmalambuon ang imong kinabuhi." Kining atong veris makatabang pagpatuman sa katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Gusto sa Dios nga matag usa ka nato makabaton og limpyo nga kasing-kasing, malinawon nga panghuna-huna ug matarong nga kinabuhi. Gusto usab sa Dios makakaton kita sa iyang pulong aron atong masinati ang iyang maanindot nga plano ug katuyuan alang sa matag Pilipino ug ato usab matagamtaman ang iyang pinakamaanindot nga plano alang sa tibuok Pilipinas. Nasayod ba ang tanan nga samtang tinud-anay kitang nagtamod sa pulong sa Dios, nagsunod sa iyang
matarong nga kabubuton ug nagkinabuhi uyon sa makatarunganong pamaagi sa kahitasan, nagsaad ang Dios nga iyang abugon gikan sa atong kinabuhi ang daotang espiritu sa korupsyon, limbungang espiritu sa pagkabakakon, kabos nga espiritu sa kagutom, makakapoy nga espiritu sa kabugaton, purdoy nga espiritu sa kapobrehon, dawo nga espiritu sa kahakog, masukanong espiritu sa kasilag ug uban pang klase sa makasasala ug mahugaw nga espiritu nga makadaot sa atong kinabuhi ug babag sa atong kauswagan. Gawas pa niana kung magkahiusa kita pagsangpit sa iyang balaan ug gamhanan nga ngalan, labanan taniya gikan sa mahagiton nga China ug ubang nasod nga buot modaog-daog kanato. Sa atong kalisdanan, nag-auhag ang Dios nga moduol kita kaniya ug motawag sa iyang ngalan sa hugot ug kinasingkasing nga pagtuo. Sa Jeremias 33 versikulo 3, ang Dios nag-ingon, "Sangpita ako ug tubagon ko gayon ikaw. Pakit-on ko ikaw ug dagko og kahibulungan nga mga butang nga wala mo hisayri." Busa, atong i-focus ang atong atensyon sa atong mga speakers aron atong masabtan ang mensahe sa Dios. Sila maoy magpasabot kanato sa maanindot nga pagtulun-an sa mga importanteng hiyas gikan sa pulong sa Dios nga angay natong pagahuptan ug pagakinabuhion. Hinaot karong adlaw makakat-on kita sa paghigugma sa pulong sa Dios nga mas hait pa kaysa espadang duhay suwab. Di ba ang nahigugma magpangita sa iyang gihigugma? Excited ang Dios matag adlaw mo padayag sa iyang mahigugmaong sorpresa alang kanato nga nagbasa ug nagapamalandong sa iyang mga pulong. Ganahan ang Dios mga igsuon nga sayo sa kabuntagon magabasa kita sa iyang pulong nga anaa sa Biblia. Ang buhi ug gamhanan nga pulong sa Dios maoy makaayo sa atong hiwi nga kinaiya, maghugas sa atong hugaw nga kasing-kasing ug konsensya, magbag-o sa atong kinabuhi ug maghatag kanatong kasiguruhan mahitungod sa atong kaluwasan. Salamat kaayo ha sa inyong pagbulig sa atong kalihukan karong adlaw. Hinaot kining atong panagtapok mahimong mabungahon ug mapauswagon nga kasinatian alang kanatong tanan. Samtang maghiusa kita sa pagpamalandong, pagkat-on ug pagpatubo sa atong mga mithi ug pagtuo pinasikad sa balaang kasulatan. Excited ba ang tanan sa atong veris karong adlaw? Busa atong i-welcome sa masipang pakpak ang CSO partner sa DSWD nga mao ang Philippine Sunbeam uban sa iyang veris team agig pagdasig ug pagdawat kanila. Daghang salamat.